Mayor's office was approved, no? So si Vice Mayor Lala Mendoza, Vice Governor, sorry. Si Vice Governor Lala Mendoza, ito po siyang gi-inform na we will be discussing this. And of course, Mayor and Attorney Paulo ang spokesperson sa Mayor. But Attorney Paulo has already reacted saying na he's not in a position to, react on this matter. Anyway, mga katinig, naakaroon. We are very lucky kay naagudre sa estasyon ang atuang Vice Mayor sa Kinabawan City, si Vice Mayor Jibjib Bumbeo, o ang atuang Batikan nga konsihal, no? Graduating na ni siya, so seasoned legislator na kini. So si Councilor Ruby Padilla, may buntag ka ninyo. Anong kaninyon doha? Okay, Sir Romino, maayong buntag po. Ilabi na gyud sa ato ang ating paminaw, no? Not only here in Kinabawan, but I understand na ang scope na I think maabot po ni even lagpas sa North Cotabato. So maayong buntag po sa ato ang mga ating paminaw outside of Kinabawan City. And of course, City Council Ruby. Yes, maayong buntag sa mga listeners sa Tinig ng Bayan. Salamat na nahimo gayon ang tinig nga agian para mas makapamahayag sa mga isyu nga dunay dakong kalambigitan sa kinabuhi sa Kidapawenos. Salamat, Sir Romy. Actually, Vice, we are very much honored with your presence kay for a while. Marag nag-ingon ko, nakaingon ko nga, unsa ni si Vice nga, di man nimo tubag og tawagan. But anyway, let's go direct sa issue, no? Adunay motion for reconsideration nga inyong gisubmit dito sa Sangguniang Panlalawigan. Now, very briefly, ang background ni ani is mura og adunay budget na gisubmit ang City Mayor's Office dito sa Sangguniang ug gi-approve kini. Now, apparently, dili wa mo nakauyon sa pag-approve ni ani, mao nga nagahangyo ta sa Sangguniang Panlalawigan nga i-reconsider kini. But of course, there are a lot of other issues beyond this. Usa kini nahitabo, daghan pang mga kaguliyang nga nahitabo diha sa Sangguniang. Vice. Okay, Sir Rom, no, ako lang i-correct that we already have submitted. Actually, karon na mong adlaw i-submit because today ang ilang session. No, so mag-nag-request ko or mag-submit ko today og motion for reconsideration sa katong matud pa na aprubahan nila nga 2021 budget for the City of Kinabawan. Daghan ta og mga grounds nga pwede nato i-cite, no? One of it was the katong dako nga slash ato ang budget sa tong office, no? In fact, karon no nagapakita na og signs ang ato ang opisina nga medyo na incapacitate na siya. One of nagagawas nga issues katong papel-papel na issue, no? So that's one of the kining itsura sa Sanggunian na wala siya i-budget, no? Pero other than that, no, daghan wala ibang paper gani. Wala ibang palitog ban paper. So mo na siya ang nagagawas karon, no? Implikasyon sa katong nasiro, no? So other than that, of course, we wanted to reconsider also kay prior pa sa ilang approval, no? Nag-send na ta sa ilaha that it should be declared null and void in the first place. No? On what kay grounds? The process itself, no, upon approval, and the process dito sa pagpadala sa ilaha sa katong that document itself. I do not know kung kinsa ang nag-send, either the Office of the Mayor ba, or Office of, I don't know kung kinsang opisina, or any of the 12 city councilors. Kaya apparently on the document, no, it was only signed by the 12 city councilors and approved by the city mayor. When supposedly under the BOM or the budget operations manual, any basta appropriation ganisa, it should only be signed by the office of the vice mayor or the vice mayor, the secretary to the Sanggunian and the mayor. So sa form pa na siya, sa form pa na siya, no? That's why we wanted to declare it null and void in the first place. Because dapat dili dawaton sa Sangguniang Panlalawigan because again the signatures are wrong in itself, no? So but ang ilang contention mong advice is they comprise the majority. Pero again, no, balik tayo dito sa balaod that dili siya ang prescribed form nga submission of any appropriation ordinance coming from either municipality or in our instance sa city. So isa na siya sa mga grounds na mga gusto na mo siya ipa-nullify ang katong piece of legislation, Sir Romy, no?
So kining legislation, quote unquote lang ha, legislation, usa ka legislation nga nahimo sa 12 ka konsehales nga wala walay labot ang vice mayor, wala nakauban pud si councilor Ruby. So who was presiding during this approval sa isa po na isa sa mga dakong pangutana, because on the approval of the annual budget 2021, murag nahulog siya og mutiny during the time, no? We call it session within the session. Gikudita ka. Oh, gikudita na. Wa man kay number good. Ay nay usa. Nag-inusara, no? Out of 13, I have 1. So 1 versus 12. But anyway, hiskutan na to niya kay. Of course, naay mga interesting nga hiskutan niya ng pagkasiak-siak ba or however we call it, di asa sang gunian. But balikan sa nato kining motion. Of course, one is form and substance is form. Another is ang content, giingon nimo nga ang vice mayor's office in terms of capital outlay, zero budget. But before that, ang konteksto pod is part of the contention is the mayor itself has declared na i-reduce ang tanang budget by 10%. Yeah. Actually, nag-declare, no, isulat si Mayor, nga i-declare tanan ang, or mag-decrease o 10% tanan sa MOE. MOE so, lang? Yeah, MOE. Of course, ang personnel, dili mo na pwedeng i-ano. Yeah, because PS man siya. Tulumagod na ka-account, no, natay ginatawag nga PS, katong para sa sweldo. Personal second, services. Yeah, personal services. The second is MOE, operating and maintenance and operating expenses. And then the third is capital outlay. No? So, ang capital outlay are most katong pangbuhat na itong building, pang-repair na ito sa itong building, pangpalit lamisa, mga paitsakyanan, if ever, and computers, uguban pa nga mga panginahanglanon. Ang ato ang MOE, daghan ang pwede sa ito ang MOE, no? Sa amuang opisina, because we no longer have the grants and donation. Supposedly, sa unang panahon, before the Napoles case, no, naaman tayo grants and donation ang mga city councilors and even the vice mayor. Pero during that particular case, na nawala na sa mga legislative body ang kining grants and donation. So ang atong opisina, ang MOE, is we are allowed sa MOE to spend it for para sa itong mga supplies, papel, bullpen, ink, no? Ang uban din ha, dito pa na ito, pwede kuhaon ang atoong sweldo sa atoong mga job order, sa atoong mga casuals at the same time. So, kana siya ang atoong pwedeng pagkagastusan, gasolina, o uban pang panginahanglanon in order for an office to operate in terms of supplies. No? So, muna siya ang MOE. And then, ang atoong PS, of course, personal services, muna itong mga sweldo sa atoong mga regular nga mga employees. So, the mayor, during the budget hearing last year, giingon niya nga dapat aduna lang 10% decrease sa MOOE. Although to consider ang capital outlay, because we were in the middle mopay pagkahuman last year sa katong linog, no? So The pandemic. Yeah, plus the pandemic. Actually wala pa niabot ang pandemic because November siya last year. Ah, okay, yeah. Pandemic came in February. Yeah, February March, no. So moto siya ang tapos so gi-declare nga i-reduce. So, capital outlay considered, yes, kay gusto na mo ibalik, no, maximize na to ang kwarta sa city para sa itabang na to balik. Pero ang dinis sa MOE, we were told that only 10%. Dito may natingala because pag tanaw na mo balik, no, sobra man sa 10% ang gididak sa among opisina. All the rest of the offices, no, tama to, nag-reduce sila og 10% lang. Except lang sa among opisina nga nag-reduce og 99%, almost zero budget para sa amo ang MOE. So dito may nahibulong. Dali lang, Vice. Murag naay problema dere. Nganong ang budget sa inyong opisina, ang City Mayor's Office ang nagdetermine og naghimo nga ang atong balaan, ang budgeting process has to emanate from the department sa of government itself, og ang SB, ang SB I mean, mao ni siya ang anay power of the purse, mao ni siya ang dapat mo approve sa mga budget nga isubmit sa mga department heads. Di ba nga ang proseso? Yes, no, mao to na libuga na mo because the naamagoy kani executive nga budgeting pod, no, sa iya, of course gani ang department, he has to do that, no. Ang among gikalibugan, because the mayor is insisting na dapat dito may mag-defend sa iya ha, in terms sa budget sa among opisina, to which mo gani among ikaw, because separated man ta. And other than that, why
why nga dito mi mag-defend nga in fact dapat kamo man ang mag-defend sa mo kay kami man ang mag-approve in the long run, no? Ug mo po na siya nakabutang sa balaod. So nag-ingon siya nga mag-submit, yes, we submitted ang amuang request although bloated to siya, no, nga request, pero again wala may problema to siya nga bloated kay na naman siya pronouncement daan. Pag naog din sa ubos, kung kita na mga 10%, pwede magyapon i-reduce sa mga council members na to nga. O, 10% man lang ang dapat dito ta mag-stick sa 10% nga decrease. Mm. Unfortunately, ang gibuhat ni Mayor, kay ginaground niya nga wala daw kung nag-defend dito sa ilaha, sa iyahang budget hearing niya dito, no? Mm. Executive budget hearing. So, ang muna iyang ginahimong grounds, that's why he prepared ang amuang budget para sa mga opisina. So, kani pod ang nakasukwahi because kung disugot ra pod mo ana, I mean, di ba? We objected really actually, no. Diri sa ubos nag-send na mi og manifestation in the first place nga again diri pa lang sa council we gusto na namo ipa-declare siya nga ultra vires, no. Unfortunately we do not have the numbers. So gipustro gihapon nila pero again nag-set gihapon mi og naghatag gihapon mi og manifestation sa ilaha declaring nga dapat 10% lang. No. So aside from dili kami mismo ang nagprepare sa amuang budget, it was prepared by the mayor himself, no. So mo toy nakasukwahi because the rest of the departments, like for example department sa treasury, the treasurer prepared ang iyahang siya ang nagprepare sa iyahang budget. Ni uban nga mga departments like HRC, ang ato pong HR ang nag-sign sa mga document sa amuang opisina dito mi nahibulong kay nganuman wala lang nag-sign kundi ang mayor na to ang nag-sign sa amo ang mga documents tanan. Mm-hmm. He was the one who prepared, he was the one who approved the said documents. So oto nga anak ko nga kining asa naman ang ato ang leeway din hinga maistoryahan unta or maisigutan unta ang budget pud namo, no? Mm, tinod. So mao mo guna siya dapat ang process and unfortunately wala na gid may naabot din ha, no? Naabot na dire-diretso ang to gi-approve nila by way of so may tawag na ato ani mutiny. Kundita moto ilang approval sa 2021 budget. Yeah, mo nagtira ni majority. Yeah, kay matud pa nila they have the numbers daw. So motong ang amo naman it disregard dili man po disregard of the number pero ang grounds magud no ta, again balikon ako tama man lang gud ang desisyon sa majority if ever nasubay po siya sa balaod. Again unsay ang proseso. And other than that on the document itself, no, the slashing of the budget of the office of the legislative, the whole office of the legislative, in terms sa MOE, would render ang ato ang opisina helpless, no, or incapacitated sa pag-function niya. Look at what is happening now, no. So nag-manifest na ang kining zero budget nga ginaingon nila. So again, so moto yung ginaingon na dapat delete ninyo siruhan. So moto yung ginakontest na mo sa una, ayaw siruhi, no. If ever nag-declare man si Mayor that 10% lang, let it be nga 10% ang ato ang decrease. How did you manifest it? Na formal letter? May manifestation ka ba na? Naging formal manifestation nga gisend na mo to all of the members of the council. So, again, it was never considered, no? I don't know. Sa session ng manifestation? During the budget hearing. Ah, during the budget. So there was a budget hearing? Who called for the budget hearing? The finance committee. So, ang atong committee ba sa atong finance? Di ba dapat ka mo ang... Now, member of the SP, actually. So, finance committee sa Sanggunian. Ah, sa Sanggunian, okay. No, so, kami ay nagpatawag and then the other departments defended. Isa po na sa mga grounds na mo, kaingon nila nga wala daw ko naka-defend sa budget para sa Vice Mayor, para sa Sanggunian Panglungsod o sa SP Secretary. To defend which, sa committee or dito kay Mayor? Defend sa committee. Ah, okay. So to which, modo to ilang grounds kung anong gi-slash nila og maayo akong budget. Bumpod akong pangutana because even the Office of the Mayor himself or even the Mayor himself did not defend also ang iyang kaugalingong budget. So he should have been slashed also with the same. Ay, pero naman si Dusi ka defend. Di ba? Ang isa ka problema ni Vice, no, kay ang bottom line kining maong budget nga gi-submit didto sumala pa sa imong contention nagfail siya sa form. And in terms of substance ano pa ni siya, debatable pa ni siya, but of course zero budget for
Some tanang office ba imuha lang gi zero budget. Ang amuha lang yung office no. In terms of umuntag zero budget kuan ni siya kanang what's this capital outlay. Yeah, capital outlay gi i-propose gud siya for zero for 2021 because again, we are still yet in the middle of katong earthquake and we are in the middle of pandemic. So maximize ang kwarta para dito. But the other offices, zero po ba ilang capital outlay? Most of the offices, no, although di na ako makita, no, no, na ako'y napansin na uban na may nabilin ng mga capital outlay, siguro importante kayong paliton. But most of the offices or the department under the office of the mayor, zero po gud ang ilang capital outlay. Mm-hmm. Pero in terms of MOOE, ang amuha lang yung office, ang the office that was slashed of more than 10%, no? Niabot og 99% ang pagka-slash sa amo ang budget sa MOOE. Mm-hmm. Mag-break sa tag-kadyot vice o councilor kay daghang tag mga advertisements. Sa patong pagbalik mga katinig, itong ipadayon paghisgot kining motion for reconsideration o sa ni Vice Mayor, will it technically, will it be reconsidered or kung i-reconsider man ni unsay mga nakita lang nang pwede mahitabungan. At the same time mga katinig, itong hisgutan, kining nahitabo, sulod mismo sa sangguni ang panlungsod. Wala na mo suol ang kasakit sa kuto-kuto tungod sa ulcer ni Christina Clemente, tagalahog Cebu. Kay nagalikay na siya na mapasaran sa kaon o nagatumar siya permi sa Yaki Herbal Capsule. Ako kuto-kuto, sakit kaayo. Sa ulcer naman akong gipalit, wakman ko na ayaw. Katong Yaki akong gipalit, naulian man ko, inom ko mga tululan sa tukabuok. Nahayo man din, nagpalit na sad ko. Mao ka na ang Yaki Herbal Capsule, mas epektibo, dapat masulayan ninyo. Mapalit sa mga butika. Usa ka ba sa nakabenepisyo sa balik probinsya sa gobyerno karong panahon sa coronavirus disease pandemic? Nasayod ka ba? Nga usa sa pinakamaayong mahimo sa probinsya, mao pagbuhi og mga kahayupan pinaagi niini, matabangan ka aron nga mokita ug aron giyahan ka sa maayong pagbuhi sa mga hayop. Ania ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, ang maayong suplemento aron paspas ang pagdagko ug pagtubo sa imong mga gialimahang hayop sama sa baboy, baka, kanding, karabaw, kabayo, manok o pato. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement puno sa multivitamins, minerals, amino acid, calcium, D3 enzymes, electrolytes, omega-3 ug probiotics na makapapaspas sa pagdago, pagtubo, pagpagana sa kaon, makapadaghan sa produksyon sa gatas ug makapasinaw sa pani. Sa paggamit, imix lang ang usa o duha ka kutsara sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement sa usa ka galong na tubig o usa ngadto sa duha ka kutsara sa 3 ka kilo nga feeds ug ihatag kini adlaw-adlaw. Busa, busa pa inyong gihulat. Gamit na og King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Available sa tanang mga agri-vet stores sa inyong lugar. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarboho ipaila-ila. Garlic Plus! Garlic Plus! Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes, o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural ug mas epektibo. Mas epektibo. Garlic Plus. Palatian impas. Mapalit sa mga butika. Alang sa inyong mga panginahanglanon sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, best book suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items o uban pa. Adto na dayon sa Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center Kinabawan Branch. Makit-an kini sa Duverlane's Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. O pwede matawagan sa 0955-126-6340, 0917-630-2874, o 0923-735-1612, or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, Makitaan sa Door 6 and 7, AS and HS Building, Quinto Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T Express. Odron Uniform Center Kinabawan, maker of quality sportswear, school and company uniforms. Odron Uniform Center Kinabawan, open from Monday to Friday and Sunday. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan.
ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis, at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami-ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. 23 minutos sa Oman Milabayang tak nga sa alasay. Welcome back sa atong programang Tinig ng Bayan, mga katinig. Atong ginahiskutan, parayon na itong ginahiskutan kining budget sa city government sa Kidapawan nga gusto nga i-reconsider sa ato ang ipareconsider sa ato ang vice mayor ang desisyon sa Sanggunian Panlalawigan nga nagaingon nga proper og valid kining maong nga budget mo. Kung aduna kami mga reaction mga katinig, pwede ninyong i-text na sa ato ang hotline 0961-232-5449. So again, kung aduna may mga reaksyon, na may mga opinion, i-text niyo na sa 0961-232-5449. So welcome back, Vice Mayor Bombeo and Councilor Ruby Padilla. Season initially discuss na to katong part of the form, no? Nga nung gina-question na to kini, but there is also a mention dere sa tuwang mga grounds nga nagaingon si Vice Mayor nga ang maong appropriation ordinance number 20-011 mo ni katong budget, no, i-declare kini nga inoperative in whole or in part for having been approved beyond the powers conferred on the SP of Kidapawan, beyond the powers conferred on the SP of Kidapawan City. Yes, hello. Umauna sir Romno, ang manner magud nila sa ilang pag-approval lagi, no, tung diri sa Sanggunian Panlungsod, no, mo tong by way nga katong kung asa ilang gibraso, no, klaro man kaayo even sa ato ang mga footages kay recorded man to siya, kung asa nag-preside ko unya, nagtapok lang ang ato ang 12 members, no, 13 man sila, si City Councilor Ruby Padilla did not join sa ilang katong tapok dito, ilang tapok dito, so nagtapok, so a session dito within a session. Yeah, so that's what we call it, a session within the session. Oh, who presided it? Si City Councilor Nari Amador, no. Mm. Because siya pod ang ilang ground, because siya pod ang pro tempore leader natin. Nahitabo na in your presence? Yeah, in front of me, no, while I was presiding. So mo tong anako da, wala sa inyo hang gahom nga pwedeng buhaton to ninyo, because again naman tay balaod nga ginasunod, no, it cannot be nga i-declare ko ninyong incapacitated, because that is the only way, no, or nga pwede ko ninyong tanggalan sa kuang position nga declare ko ninyo incapacitated, but on that instance nagapreside man ko. No, na ako present ko. But there was there a claim nga incapacitated ka, mao nga ilahang gi ano, kaya in-act ang ilahang budget? Mauna ang nagagawas ng ground nila karon, that's why katwa daw, nagtapok na lang daw sila, because they saying dili naman maka-acto ang ato ang vice mayor sa kaning ato ang session, because again, we started from 9 o'clock in the morning and then naabot na og alas 9 sa gabi, so 12 hours na nga mo ang session, so that's why they declared me incapacitated, kay dili daw makapadayon ang session na mo itong adlaw to. But nevertheless, again, because of katulaging pag-slash, ng grabe nga pagka-slash sa budget na mo sa opisina, no, I was aiming na unta na ay malingkuran unta na mo. Mm-hmm. No? I was aiming for a procedural impasse kung ginatawag na ito, nga kung asa unta makahat or mahatagan o higayon nga kung asa malingkuran na mo, nga dili, og sa akong hangyo nga unta dili, dili siruhan or dili tanggalan og ingon ato kadako ang budget sa ato ang opisina. Mm-hmm. So ing ato surom on hangyo sa pana on the level sa inyo ang imong mga colleagues sa Sanggunian. Yeah, so ang manner nila that was unlawful, because again present man ko during that time, no. Okay. And other than that, ang ato ang same ground was on the preparation nila sa document, because again under sa BOM
or budget operations manual, it should have been ang signature lang sa vice mayor, secretary, and in the mayor. Na-added to mga signatures sa to ang mga 12 council members approved by the mayor, pero ang among kahibulungan, because we were present, and yet dili nag-appear ang amo ang mga pangalan dito sa katong document. And even ang name ni City Council Ruby Padilla Season, who was also present, no, as one of the members sa to ang council, kining ilahag yung gi-neglect or wala gyud sila intent nga papirmahon si City Council Ruby Padilla Season, kay wala gyud gibutang ang iyang pangalan dito sa mga dokumento. Granting lang nga paminawon ang ato ang motion for reconsideration, no? Unsay padulgan, unsay logical, unsay legal nga padulgan ni ani? Reenacted budget or pwede pa ba nga ibalik sa sanggunian ani deliberate og usab kining 2021 budget? Yeah, in the first place, no, motoy gusto na mo ipa-declare siya nga ultra vires, or gusto na mo pa siya ipa-declare nga null and void. Kaya in the first place, nothing has been acted. So kung null and void siya, what happens? Reenacted? So supposedly reenacted, no? Meaning katong budget ni aging tuig mo to ang mag-apply. Motong sundo na to. So unfortunately, even if nag-hatag na nga to ang Secretary to the Sanggunian, og nag-declare na nga walay ginatawag nga Appropriation Ordinance number 20-011 nga ginaingon nga mauna siya ang annual budget sa tuong siyudad sa Kidapawan, no, nag-certify na siya, and yet most of the departments diri sa tuong siyudad, no, and even the Sanggunian Panlalawigan, no, naghatag na punta dito og certification and addendum at the same time nga kung asa giingon sa tuong secretary mismo nga walay acted nga 2021 budget ang City of Kidapawan, and it should have been that tama to Sir Rome, no, dapat ang Kidapawan should be operating in a reenacted budget. So mao na siya ang dapat na sa tuang siyudad. Before daw pagdayon nito ko di ani kay dako taas kay nga hisgutan, bisa pa siguro kasi kasimana ta maghisgot diri. Di ni na mahuman. This is actually beyond the budget, no. Beyond the budget lang ang beyond the budget, which ang akong tanaw ani na politiko ni siya. Kay sa una mga ano man mo diya, mga suod man kay mo maghigala, magkauban pa gani mo ni mayor sa inyohang lineup, pagdagan ni mo og vice mayor. But mas curious ko diri sa nahitabo sa sulod sa sanggunian among the councilors, sa Councilor Ruby, how come nga niabot sa punto nga adunay kining duse? Powerful man kini sila kayo. Of course, they have the number, but murag dili mo sa tanong panahon ang number ang mag-dictate. Yes, precisely. Maubitaw nga kining pinulungang tyranny of number, mo apply ni siya the moment nga dili na mag-away ang konseho, dili na sa rason, no? On the basis of reasons, reasonableness sa butang. Si Romy, last termer na ko. In fact, I don't have an intent to run sa kanang ginapabuto nila na I go with GBG because I am interested to run as vice mayor. That's really out of the picture and I'm declaring it now. Nga nung nagkauban, may nga di man may kauban, my vice mayor then was vice mayoral candidate Palmones with Jun Piñol as my mayoral candidate when I was kicked out from the party. You were at the other side of the fence. Yeah. I was kicked out by no less than mayor Evangelista when he said, "Tibor, you're out. You do not play teamwork." And I accepted that because there are principles in life, Ming, labi na when we talk of transparency and public office, na dili po na ko pwedeng i-give up. That was me. Ug dili ko pwedeng mo-deviate ni Ana. No? We have trainings on that. Og part and cell na sa akong pagkatao. Pero kining mga konsehal, daghan sa kadugay ni mo diha sa sanggunian. Of course, naamoy mga camaraderie, naamoy mga fan memories, nahimong suod na po ni mo sila. Unya karon iabot sa punto nga maraog I have to define my life. Yes. Lone ranger na mga karon. Yes, Ming, because I believe, Ming, nga ang pagiging tama wala sa numero. Una, how can you unfund
the very house which you are in. Oh, tama na. This is the greatest irony. I have been very silent. I took it as a personal political battle when other councilors are receiving their grants in sa pamaagi nga ginabalik sa ilaha quarterly. There was an internal quote-unquote agreement. I was so silent, you can never hear me speak and deliver a privileged speech. But when the unfunding of the Sanggunian, the three major bodies of the Sanggunian, run by the vice mayor, the SP secretary, who makes all the order of business and the agendum, and the Sanggunian in itself, ang balay kung asa na akuming, I have to take the cudgel and stand and deliver of the strongest privileged speech that make me shivered. Gitituluhan ako ni budget na marangal sa Sangguniang Mayrangal. Because I believe, nga dili ni mo pwedeng hubuan. That is raping the Sanggunian. Tungod kay, you will ultimately kill the democratic procedures and process. Nga ngayang mahitabo diha, isip check and balances of the executive so that both the executive and the legislative mupadagan sa sistema sa panggobyerno to the benefit of our very own people. The moment every Sanggunian member will be stooped tungod kay they have to preserve something and they have to go whatever the executive dictates, to miming, that is a big no-no. That's why even if I'm alone, I have to stand because at the end of the day, it will still be your commitment to your people the moment they trusted their vote. Diha ko nga barugana nagabarugming that even dili mi kauban ni Vice Mayor Jibjib, but my loyalty to whatever party I have will end kung ang hisgutanan unsa ang matarong sa every kidapawenyo will begin. And I defined my line. I stand for what is just, what is true. And until now, I am determined to say that removing the budget of the three departments of Sanggunian will lead to chaos. No bond paper, no ink, no staff. Ako, I'm telling the people of Kidapawan as of now, wala gid ko staff bisag usa na bilin ming. Ang uban? They have 13. 13 ka daw siya. Yes, but that staff, ang nag-aprubaan na ang mayor's office. Kaluin ni mo. To me, yeah, pero I think the people should see this. The moment, ang duha ka department ming, will not see its other eye to eye sa ilahang respective na trabaho, definitely chaos will take effect. And that is happening in Kidapawan now, Ming. Yeah, following that line, aduna ba yung mga efforts nga atong kining reconcile kay maraman og I'm sorry for this term, Vice, ha, but it appears to me nga or sa ubang mga tao nga we failed in consolidating our Sanggunian. Yeah, if you will allow me to respond, because precisely ang nakita na ako, Ming, hat na ang political season. Natingala gani ko that the Vice Mayor G.G. Bombeo and Mayor Joseph Evangelista, who are very strong tandem then, during the time na nag-campaign me, there were announcements o mga pagpahayag sa katawhan, batanon, ligon, kasaligan. What happened now nga, pwerte man unta nilang team solid performance man, but they are becoming liquid now pero to the detriment of the people. Tanaw na to ang timeline. When was it nga nagsugod tong mura o gamay nga, gamay, dako naman kayo nga diferensya diya sa, asa din, kanusaan ni siya nagsugod? Kanusaan nagsugod kay murag kung hisgutan ng political season early as last year, nanimahon namang pulburas politika. So kanusaan siya nagsugod? Unsang incident nga na-pronounce yun itong pagkasiak niya? Actually, no, if you wanted to look at it sa angulo sa politika, no, dili na ko ma-deny. Because again, no, sa tinuod lang, pagsugod pa lang na ako paglingkod kani adto, there was already a marabag pasiunan nga mga patod nga mga istorya na kung asa sige hangyo sa kuha nga kung basin daw unya puhon sa 2022, no, magdagan daw ko og mayor, basin daw unya puhon og kining pwede daw nga dili lang ko mudagan og mayor. Kaya gani i-priority lang sa ato ang mayor ang iyahang anak nga mo dagan or mo puli sa iyaha for the si election. Attorney Paulo ni pa. Yeah, si Attorney Paulo Evangelista. So muna ang mga pasiuna. So sa kuha, wala lang po na ako ginamayan kayo because again,
2022 is still too far during the time. When was this? 2019 sa bagong lingkod pa ko. No? Ah, okay. So, even so from the very start, pag lingkod pa lang ni mo dayon, giingnan na ka. Yeah, nanay mga patugon. Yeah. Nga kung pwede, basin niya po ho, no, or whatever circumstance, nga kung asa, basin pwedeng dili kumudagan o mayor for 2022. And what was your response? Initially, wala lang ko nag-respond. No? I rejected the ano kining huna-huna nga eleksyon na. Because para sa ko, ang eleksyon, dayo pa kaayo. So, other than that, napatas na tunga-tunga during the time, 2019, if you remember, October 16, moto ang paglinog. So, wala na ko ginahuna-huna yun actually ang politika. No? Ako lang, sige lang, trabaho lang tough for now. Politics will just came in later siguro. No? So, October came in, no, moto busy kaayo, and then after mga December, that's the time na madungog na nako, no? Actually personally madungog na nako na sige na sila pangampanya, sige na sila hangyo sa mga tao that the son will replace the father. So muna ako ang mga madungog na, pero again gi-reject lang nako because knowing ang characteristic po at the same time ni Mayor Usahay, mahilig siya og kaning litmus testing, no? Usahay testingan lang usa niya, kung dili mo click dito siya mag-evaluate. So wala ko nag-react ato during the time. And then January came in, no, February, pag abot na po February, di na kami mag-istudyo ni Mayor because again wala pa nato na settle ang katong linog katong during the time. And then 2020 came in, kung asa nasudlan na po ta og kining pandemic, no? Pandemya. So wala na po kami nag-istudyo ni Mayor at the same time. So again, makita na nako nga sige na sila lakaw. Of the 13 councilors sa panahon nga nidagan mo, kinsa katong naa sa inyong lineup ni Mayor Evangelista? Actually majority sa mga members sa council was ang amo pila ka buhok. Pila lang ang dili. I think unom yata ang nagdaog sa mo, and then duha ni sila si Kagawad Peter and Kagawad Ruby. Independent was Tainan. And siya pa ba isa? Basta I think unum sa amo ang council ang nagdaog during that time. Actually, walo lang man, di ba? Ang uban, ten lang. Yeah. Ang tulo, representative sa mga... So, 13 members, no? Sa sulod din ha, wala man kayo'y kuan in terms of politics kaning ato mga kunsihal, no? Para gani sa kuha, hopefully mauna akong ginagusto na akong message o ginahatod na akong message sa ilang hopefully makita nila that they are just being used, no, to incapacitate me, no, to unfund me because again for political advancement. Pero again the report sa council sa sulod, ang sugod pod sa amo ang bangi gyud din ha was supplemental budget number 8. But don't you have money if ever you run for mayor? I mean, di ba? It's not necessary. It's not, you did not be defunded. Yeah. Ang imong office. Yeah. Kay kung isgutan ng election, whether na election money or wala, the office should not have been defunded. Yeah. Kay it would again render helpless. It would be incapacitated, no? Look at it now, no? Naunsa na ang atong opisina sa Sanggunian. Muna to, gamay na kaya mo ginalalisan, papel na mo ginalalisan din na, kaya wa na yung agenda. Very so, sad and unfortunate na ang incident, yeah. Because, di ba, papel so, lang. No. So, moto siya, no, nagsugod, no, the unfunding of the office actually is still something to do with political because, again, ignon lang magunda nila unya po pag-abot sa panahon, no, labi na sa side. Siguro I think nag-announce naman na si Attorney Paolo Evangelista to run for 2022. Gina-announce na gusto nila nga ipamukha unya pohon siguro pag abot sa panahon nga kining ato ang vice mayor walay gibuhat, oh, kay yeah. So mo na ilang lame ka para ipakita sa wala kayo na himo. Wala ko na himo because again, that's why gi-defund nila akong office para mo na isangyaw nila unya pohon pag abot sa panahon. No, and but are you running for mayor? Yes, no, for 2022, of course. Ah, okay. No, so that spells it. So taktikahay na lang ni. Yeah, but pero ang problema mong good, okay lang muna mag-tacticize ta, but not at the expense of sacrificing, yes, the services that the people owe to enjoy. Sir Romy, can I add? Please. Yes. Tama, no? Naamang yung political plan ang every politiko nga nagatanaw sa iyang direksyon. However, I really go to the point nga dili dapat masakripisyo ang katawan. For instance, for now, mga empleyado, kami, including the city officials,
wa pa nagsweldo. Okay lang me, kay medyo dako-dako ang sweldo sa mga councilors aside from maybe whatever is being received, no? From the office of the mayor, I have to be blunt about it. Murag. No? Pero how about the ordinary official, ordinary nga trabahante, nga purnawa na ipapalit og bugas? They are suffering tungod sa mga political machinations nga nakahitabon. That is very unfair for our people. Other than that, Sir Romy, embedded in the office of the Sanggunian, kaning city franchising, with the vice mayor as the head, wa na tawon bisag unsa ni bond paper og ink. And for us to hear during the last session when I became the temporary presiding officer, these very people who unfund us or defund the Sanggunian offering nga naluoy sila sa office, mo donate sila, isn't that a double whammy? After you unfund, you defund the very department which supposed to be you will be supporting tungod kay na normal operations. The giving of the franchise. Kinsay nagasuffer? Basig mo po ng intention, good. Para magsigi lang mugyangu-ngo, magsigi lang mugyangu-ngo sa kung kinsa man ang nagbunit sa kwarta. Again, that would defeat the purpose kung anong i-create ang Local Government Code of 1991, no? Yes. If we could remember, gi-separate ang gahom sa atong executive from the legislative and even from the judiciary itself, no? Kay again, para dili magkinuotay sa ilahang desisyon, no? Dili magkinuotay sa ilahang mga proseso. Mao na siya ang pinaka-purpose, no? That's why mo gitong ginatindugan na mo, ginabarugan na mo nga dapat naigoy pondo. Because again, how can we function, no, kung wala na may pondo? Ang gusto ba nila dito mi magsigiyango-ngo sa opisina ni Mayor? Again, if ingon na ang mahitabo, well, the same na siya sa panahon kaniadto sa Marcos regime nga kung asa isa lang katao tanan nabilong ang power, no? If you could remember ang atong mga assemblyman sa una, duha lang ang posibleng mahitabo sa una if we disagree with the executive. What will happen? Kung dili ka mauyon ang assemblyman kaniadto, di mauyon sa presidente. Well, isa lang mawala ka nga di na kamakitan or mapareho ka kang Ninoy pag naog sa eroplano gipo silang ulo. So that's why mag-break sa taga diyan kaya natay mga nakabinbin pa commercial. Pero sa atong pagbalik, curious lang ko kay tungod sa politiko murag nabuo kining dusi ka buok, no? Hearing from you murag ingan itong impression, but beyond that, aduna po yung mga hungihong nga actually na tackle lang mo to diri nga program in the past nga for example isa ka balaod nun nga gi-certify nga urgent adunay alleged nga pagpang sa itawag ani na yung mga offers of 50,000 or 100,000 sa individual councilors. Isigutan nato na sa itong pagbalik. Okay. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga Neo Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kiliyaki Vitamin sa iyang anak na si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si akong isang ipainom og Yaki Vitamin niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil nakaroon niya basta ng taon sa bus-off na taon. Yan ang Kiliyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. Panamox Antibiotic Caplet. Frequently Ask Questions. Asa mamalit ang Panamox Antibiotic Caplet? Sayon ra pangitaon ang Panamox Antibiotic Caplet. Tungod available kini sa tanang mga agri-vet stores duol sa inyong lugar. Panamox Antibiotic Caplet. Panamox Antibiotic Tablet. Proven and effective sa inyong mga manok. Kasi itga naga-aper sa gadaan paroy lanaw. Unsa may imong na experience sa paggamit nimo sa Panamox? Eh? Ako na experience sa paggamit ko sa Panamox. Katong manok na kong gisikon ba din wala ming kaon. Pagtumaro ka ng buntag, mati paghapon yung kaon din siya. Then, di pa tumara ko siya. Kanang wala kay kaon. Tulo ka adlaw ra gayto siya din. Naulian ko siya. Gutog yung naong ko. Burot na. Burot ang naong ko. Sayang kayo talaga yun. Daghang tambag yung kiyan. Isang tambala, sir. Panamox. Panamox. Okay na kayo. Ang Panamox, guys. Parehas ako sa mga beginners. Ay, gitsa. Okay. Biktibo kayo. Panamox
Antibiotic Tablet. Mapalit sa tanang AgriVet Store sa inyong lugar. Ang pagkaguba sa mga mata o kung retinopathy ang isa sa mga posible nga komplikasyon sa diabetes. Likawan ang high blood sugar. Mag-inom sa Serpentina Plus Herbal Capsule. Mabakal na sa mga butika. If you are in Kinabawan City, stay at LA Resort and Hotel. A quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kinabawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel, your home away from home. Ay, maya pa si Kwen. Nakatulog na kalawin. Apay na kong bay na. Di man gani makausa. Naon sa gugadihan? Da. Dalihan, humanan ko og pangapi sa Aukira 5-in-1 Coffee. Tanawa no, andam na ko, baskog na kuhan. Pantay, bitaw ha? Kalimi mo di sa Aukira 5-in-1 Coffee, han? Pwede ba din ako, han? Kini na atong himuong kapihan, aron doon natin kadulang igong energy og mabuhat na itong atong gustong buhaton. Sige, han! Ang Okera 5-in-1 Coffee mapalit sa mga butika. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Nadu na pa kita yung mga 13 minutos mga katinig human mo abot ang takna sa alas 7 ug kapatahan gyapon kita ni atong discussion ko ban gyapon nato si Vice Mayor Jibjib Bombeo og si Konsehal Ruby Padilla season mga katinig at this point ato sang basahon kining mga text messages no gikan sa ato mga katinig una SR sa lang SR at SR good morning sir. Ah, sir! My God! Wala hinagod kayo ito sa ano. Anyway, nagsugod yun na, sir, sa Linog. Dili nila gina-appeal sa meeting si Vice Mayor. Kay aron dili mahibal-an ang mga anomalous nila sa mga donations. Anomalous, siguro ni. Anomalous sila sa mga donations sa Linog. Galit sila kay VM. Kay VM asking always for liquidation. So ko si Mayor ana. I think murag adunay usa ka ordinance ani kining sa unsa ni? So one of the supplemental budgets nga gi-submit was approved on condition that the Vice Mayor like the President Duterte nga every week nag-report sa katawhan mahitungod sa iyang kampanya sa COVID. I think this is COVID related nga supplemental budget nga adunay gikasabutan or appeal yun diha mismo sa maong balaod nun ang provision nga nagaingon dapat mag-report ang mayor o gipirmahan kini guyunan kini ni mayor in fairness kay mayor iyaha kining giuyunan so kana og ato po dahil nga pahibalo si mayor mahitong ni I hope naminaw siya pero ato siyang ingnan nga pwede siya mag-comment anytime pero ang iyang ingon I think I am not the right person to make comments about the motion for reconsideration. May I suggest that the presiding officer of the Sangguniang Panlalawigan be asked instead. Si Vice Governor Lala Mendoza, kung asa ang Sangguniang ng well we understand nga dili siyang nag-preside at that time nga gi-approve kining maong ordinance kining budget dili siya mag-comment kay ingon niya away na sa Kinabawan City. So this simply confirms nga na politika gyud ni. Ang atong legal official sa Kinabawan City si Attorney Paulo Evangelista nag-ingon siya nga good morning po sir. I am not in the position to comment on that po because it is still a pending matter with the Sangguniang Panlalawigan. Thank you po for reaching out. So I don't know ba yan no? Technically ako kabalo kung prejudice
isiba kung ano, mag-comment sila the fact that it is still pending sa sanggunian. But we would like to, ano, one of these days, gusto natin makuha ang legal mind sa ato ang Batikang Legal Council sa siyudad mahitungod ni ani. So magpabili, balik kita, no, kay Vice Mayor o kay Councilor Ruby, before the break, nag-inunta nga, gusto tanawin na rin ano, nahitabo diyan sa sanggunian kay guwa sa politika, in the past, open secret man na, nga there were alleged offers for SP members just to approve certain legislation sa pila ba gi-offer sa imo konsihala? Pila imong nadawat? Yes, only if I have all the video documentation, Ming. Sa yun unta kaayo i-prove. But again, what I am bringing is myself. Wala man ko'y laing interest, Ming. When I was offered 100,000 just to withdraw my motion. What that motion? That was supplemental budget number 8, 13.5 million. Number 8. Higher than 13.5 million ang i-aprubahan. Who offered you? But beforehand, allow me to explain. Sige, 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 sige. Dili siya ang pinakadako actually. Out of the 11 supplemental budgets and appropriation ordinance approved in the entirety of 2020 budget. Excuse me, putlong taka ha. I am asking this because this is very important. Nga no, kanang atong mga gibuto diha nga mga mambabatas, mga konsihal, they should not be deciding on the basis of money, but on precisely. On sa gitong makaayos sa katawhan. Siguro min kung nag-decide ko on the basis of money, di puding ani ang ako ang sitwasyon. I maintain my property, yeah, but I don't have any dignity to face the trust and confidence of our people. And I'm saying it straight from the eyes, wag igoy gikahadlukan, money will never be by barometer in deciding things. Kay maulaw ta na sa tao. Kung siya pa may mong kahadlukan, nga kapila naman ka nga, pila naman ka nga patsunod. Actually, Sir Romy, allow me, the original offer, siyempre na amampun tayo mga grapevine informations, informants, is 50,000 only. But during that unfaithful for day, supplemental aid. For supplemental budget number 8, it made me cry. In fact, sir, from 9 a.m. hangtod alas 5 sa hapon, I keep on vomiting. Why? The issue is very sentimental, not only to me, but to people. Appeal ni ani ang mga democratic institutions who fought for the subsidy of the people sa ani anang gigantic Mount Apo geothermal plant. O grabe na ako nga panghinayang, because no less than the chair of the Committee on Energy will not also believe nga na-appeal ang royalty share. But look in the document. Gipatawag pa namo ang city budget officer kung appeal ang people subsidy nga this is a product of the struggle of the people ni anang pagtukod anang PNOC and kana siya na asyay existing ruling from the Department of Energy, sir. That really belongs to the people to cause the direct deduction sa ilahang sa atuang unsa ni electricity bill. So dili siya pwedeng ibalhin, but look, asa ni adto? Gikan sa royalty share which is a trust fund ninaog kini sa MOOE ni mayor ug diha na break ang amuang very solid friendship as kauban dati sa DXND because I expected too much. Kawas sa DXND, being the chair sa Committee on Energy. Pero unsa iyang ingon? Nagbangi mi, dili kuno tinuod nga na-appeal. Ako gaingon ko nga na-appeal and document will speak nga na-appeal ang MOOE na anak na sa ilalom karon sa MOOE ni Mayor. I don't know with what happens now, but I still believe nga dapat mo-move ang katawhan bisag kami na may moral obligation that should be returned back to the people. No matter og pila ang kantidad from 2019 to 2020, here comes 2021 for 3 years already because that is the entitlement of the people. Now, if I stand for that, Ming, and I was offered 100,000, na siya ko kaya nag-offer sa ako, I considered very close. Sabi ko pa nga, 3/4 na ka sa imuhang sa ato ang gisugdan. Murabag ang feeling na ko ni atras di ka, but I cannot hold him also considering nga grabe ang effect sa pandemic, Ming. But sorry to say na until now I maintain nga dili na ko siya hinganlan tungod ka I know how big the impact is and I respected nga tanaw na ko wala po siya mahimo. Just like if you want to maintain your political sustainability, you will never give up sa unsang gratis ni mong makuha. For me, Ming,
ang katawhan ragyoy arbiter and deciding factor. I have to end my term. People made me win without buying their votes. That's why I will also never sold out. I will never sell out my decision in the council. Okay. Lampas na ito sa oras. Gusto ko natin mag-overtime pero namang good day network news. But just the same, I hope you will be free tomorrow. Kaya it's I will prevail. I'll try to convince Mayor, si Philbert Board Member Philbert Malaluan or si Vice Governor Lala and other people, Councilor Lauro Tainan, nga makauuban na to, makahinabi na to kay in the spirit of fairness, dapat po natin malungog sila. Anyway, I hope you are free tomorrow, yep. But your parting words, please. Yes, Ming. Personally, ako nag-uol ko. This is real politics in action, detrimental to the interest of the people, to the workers, to the drivers nga nag-process sa ilang franchising, sa ilang franchise. Pero, politika kinabuhi sa nasod, Ming, nga nagalatay sa lugas lanot sa demokrasya, di ba mas gwapong mudaog sa politika? Nga dili piang ang imong kontra? Meaning, it is a very ably competed game. Kaysa piangon nimo ang imong kalaban og matumba ang mga departamento just because you want to win. Politics sa Pilipinas kinahanglang bag-uhon, Ming. Sugda nato sa kinapawan. Make it a very fair and square game so that the people will win. Vice Mayor? Of course, no. Ako siguro, no, daghang salamat kay City Councilor Rui Palilasison for trying to emphasize na tinuod, no, everything has to do with politics sa mga panghitabo din. Hey. Mm. Again, ang Kinesia is part of the grand plan to kaning bang has-hasan, no, dili lamang ang up to sa pundo, bisan gani karon makita ninyo ang paghashas nila at the same time bisan akong posisyon, no, and even maabot na sa opisina. Again, Kinesia, no, because of political, gusto nila magunda ang kining politika o gibauna ang politika, who is suffering now sa tuang kining pamulitika nato, no. Again, dili kami, dili lamang kaming mga opisyales kundi dili labi na gyud ang atong mga katawan sa atong siyudad sa Kidapawan. So hopefully everything will be reconsidered, not on the personal kining personal nga mga interest kundi dapat unahon ang interes sa atong siyudad sa atong katawan sa atong siyudad sa Kidapawan. So again, tomorrow we will be free again. Mm-hmm. And of course, ang akong pagpasalamat labi na gyud sa imo Sir Romy for giving us this time, no, na ma-explain po namo ang amo ang side and to explain deeper kung unsa ba gyud ang tinuod nga nahitabo or asa ba gyud nagsugod ang bangi dinhi sa atoang siyudad sa Kidapawan in terms sa atoang mga officials, no, ug kauban naming duha didto ni City Councilor Ruby Padilla-Season. Mm-hmm. Politics is real, but of course not the expense of the people, mga katinig. Kita dere, nagpasalamat sa kay Vice Mayor o kay Councilor Ruby Season, but let it be emphasized that we are peace journalists, and so therefore we are tackling this not on the context or not for without intention nga pasamuton ang panag-away, but on the context of probably finding ferreting out the truth para makabalo ang katawhan, and so therefore hopefully a solution, a peaceful solution that will maintain our harmonious or restore harmonious relationship ang ato ang usa sa ginatan-aw dere. So mga katinig, wala na kitay oras. Sa ngalan sa atong regular host si Kaloy Rosario, ug ang atong kauban dere si Bobong Ponyo kini si Tinug Uno, nagaingon nga maayong buntag kaninyong tanan. Ayaw ka maghawa kay musunod ayon ng ato ang alas 7 balita. Himsog kaayo ang Papa ni Lorena Cunanan nga si Felipe, taga Matutungan, Santa Cruz, Davao del Sur, tungod kay nagamaintain siya sa pagtumar